Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 21 sa bulan sa Marso tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 4 bersikulo 24 ngadto sa 30. Si Jesus mingon, "Apan sultihan ko kamo nga walay propeta nga dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako, daghang mga byuda sa Israel sa panahon ni Elias sa dihang walay ulan, sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila kundili ngadto hinuon sa byuda sa Sarifat ug kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon sa Israel sa panahon ni Propeta Eliseo, apan wala siya'y bisan usa kanila nga giayo gawas kang Naaman nga taga Syria. Sa pagkadungog nila niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila og ilang giguyod si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo."